Pri, Pri. Pero wala ikaw. Wala pa kunti. Hindi mo nilata ang sana. Yeah. Dapat nanay mo nila. Tama. Ano sa birthday critics. Sige, magampo ta kay hapit na. Gutom na kayo. Collapse na sa kuhan. Si Claire ang magampo. Run. Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Ikaw lang rin. Ate, ano lang. Sige. Yapil yung pagampuan ka ng mayong pagkuhan ni Diyos Willa. Sige. Pagampo ta. Lord, salamat sa blessing niya ito karon nga gabi sa amon. Salamat Ginoo sa service na gihatag ni Ma'am Jestery. Salamat Ginoo sa kahit mo sa amon tugong Lord. Salamat po Ginoo sa mga blessings Lord. Lord, panalangin niyo para sa mga tubangan karon. Kahit man si Ma'am Jess Ginoo sa iyang nagpapag ang journey Lord sa Davao, sa head office Lord. Kanita na Ginoo binatulangin na sa ngalan sa Amen. Amen. Kaya kay gutom naman niya atong presentation na kurap-kurap man. Magaon sa ta. Picture.